Pag malig-on og magpakaysog kamo, ayaw kahadlok o kalisang, kay ang Ginoo nga imong Dios mao ang nagauban kanimo, dili kaniya biyaan ni pasagdan. Deuteronomio Kapitulo 31 versikulo 6. Pamalandong, ang kinabuhi usahay puno sa mga pagsulay kahadlok ug mga pangutana nga walay klarong tubag. Apan niini nga bersikulo gipahinumduman kita sa Dios nga magpakatatag ug magpakalig-on tungod kay siya mismo ang nagauban kanato. Ang atong kusog dili gikan sa atong kaugalingon, kundi gikan sa presensya sa Ginoo nga matinud-anon sa tanang panahon. Bisan unsa pa ang atong giatubang karon, problema sa pamilya, trabaho, panglawas o kaugmaon, aduna kitay kasiguruhan nga dili kita pasagdan sa Dios. Kung mosalig kita kaniya ug magpadayon sa pagtuo, makalakaw kita uban sa kalinaw ug kaisog tungod kay ang Ginoo mag-uban kanato hangtod sa katapusan. Magampo kita. Langit nung Amahan, salamat kay ikaw ang akong kusog ug dangpan sa panahon sa kalisdanan. Sa dihang mahadlok ako ug maluya ang akong kasing-kasing, tabangi ako nga mahinumduman nga ikaw aniya kanunay uban kanako. Lig-ona ang akong pagtuo aron dili ko mapildi sa kahadlok ug kabalaka. Ginoo, tudloy ako sa paglakaw uban sa kaisog ug pagsalig sa imong mga saad. Salamat kay dili mo ako biyaan ni pasagdan bisan unsa pa ang akong maagian. Hinaot nga ang imong presensya maoy akong kalinaw ug kusog matag adlaw. Sa ngalan ni Jesus, Amen.